Nanami operation na sa mi. Kaya ako mga engineer ay. Engineer suktot. Oh. Nami porman dire ang engineer si kuan. Indoy raw. Oh, operation na sa mi ha. Ikaduha na nga. Oh, ikaduha nga lubi kay Kuya Ulis Bagyo asa sa tumba ni. Ayos. Ay sabira. Sabira. Dili ni mabalik kamera ha, buangan ni di mabalik. Ha? Di mabalik. Balihan ni ba ato na tubag. Ha? Asa ka? Oh, libag ka? Damn! Wala ko mauli. Saka? Wala on? Balik na sad. Balik ka na do. Soraw. Padra mo engineer oh. Survey. Oh, dira daw. Op. Na engineer padung na. Oh, hapit na. Oh. Oh, rawak. Kamu engineer? Inspektor engineer mo. Wala. Kuya mo engineer oh, nakita niya ba sa nakalambuan? Sa kalambuan engineer. O pa na mga mangga. O pa na mga mangga day. Ayun ko. Oh, engineer na survey na. Ay. Oh, yawa guys, kuya kay matumba niya ba? Sa tumba ato kaya ko ang dami. Naman na nagtutom. Oh, pwede na kayo. Ni si engineer ko ano, si engineer Washington. Oh. Kapitan mo eh. Ikan news ha. Ako na kuha ni siya, engineer ni. Engineer Indoy. Oh. Oh, ready na. Ready na mo kuha. Kami ha. Try. Tingnan ito. Ha? Yungko. Yungko ni insik siya. Saag dire. Yungko. Insik niya, saag. May bunlod? Iba? Guys ay, tagkok eh guys. Lambi nga, dubuhon guys ha, dubuhon. Dubuhon ni guys ha, lambi nga. Kaya ito yun, tambok naman sa kan. Kani guys, din ay hugaw guys. Kuha tag plato dito. Yan o, kain ka, talata. Ano doon ah? Draw. Limpium ni good. Ako sa wala, nga ni. Ulo. Lambot lang. Ha? Di ko eh. Di mo daw eh. Di na mo daw eh. Isa. Tapos ang taon. Di ko na. Adubuho na siya. Limpium lang. Oh, mau lagi na. Limpium na nakanon ko. Di na sa buwan. Guys, mau na guys ha. Manay lubod. Lubod. Masa na yan? Masa nga na niya eh. Guys, lamig eh guys. Kaon mga ni guys. Yan o, adubuhon. Adubuhon na mo guys. Ano guys o. Wah, katag ko guys. Tambok kayo. Dilim ni hugo guys eh. Ang kinaon na ni lubi raman. Huwam ni sa ubos guys. Uy, kuwang na mo sudlan na no eh. Guys, dala guys o. Chief engineer guys. Among kuan guys oh. Engineer. Dira, talented guys, tukan guys. Murag na no. Oh. Ulang yun. Tangan tani sibuyas. Ane. Kaon lagi na. Kaon. Ikaw bitaw ng butapang, adubo. Adubuhon na, lami na adubuhon. Dili man hugogod kaya ang ikaon na niya kan na ramang lubi ramang guna. Karato si YouTube sa pagluto ani. Ah, na si YouTube.
Guys, dala mo ko sa Prince Charming guys. Ha? Prince Charming guys, dala mong wise guys. Tutukan guys, nagputok ka guys. Oh, lami guys. Oh, man yan, dubuho na mo. Man yan, dubuho na to guys. Lami na guys. Ubot nga. Ubot. Ang kinaon na ni. Lino ni. Alam mo ni, lami. Dubuhon. Amalag isahon ba? Adra sila mo. Dubuhon nila. Naptang nga na ganang mga ato ya at spicy.